Busog na tayo. Tapos na tayo kumain mga tumudatchi. Lingkod-lingkod sa midiri. Nice view kayo, no? Dara. Ara niya midira sa panubin. Singin ko. Kuan daw ko, no? Yung sa barbecue kay nagkuan. Ting-ting. Ang barbecue daw kay naay bayad. Gusingin 5,000 ang kuan. Ang bayad. Dreo ganing mga daho, mga puno-puno dito mga tumudatchi karong kuan. Kuin dakit chow. Karong November mo kuan siya mo orange. Ana din ha oh. Mimi kita mo mga tumudatchi. Dinha. Pasaman dinha. Kanang makita ninyo nga green mga dinha. Dapit kay mo orange na kani ay. Kana siya. Mo orange na siya, mo change ang color. Do? Choto mati ano. Aso ko ano ikitay ting ting ting. Ting ting ting. Magting ting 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 kami mga tumudatchi. Kita mo? Kita nyo mga tumudatchi. Magsiawasid ako ng siyapang. Siawasid. Ana dito siya. Isangkay daw. Sangkay ibil kay. Kuan daw kuno. I love you. Hinala, iting-ting-ting-ting mo ng 3 times para I love you. I love you very much. I love you rada ito. Ano. No, nice kayo no. Walang. Ano. Pink siya color. Naman, naog na ta. Naiko ka pa. Let's go. Nai-restaurant sa dito mga tumudatchi. Pwede ka kumain. Punta kami dun mamaya. Punta tayo dun Labang. Labang tayo. Palabang na tayo mga tumudatchi We are here. Snarukoy kanatang kan view mga tumudatchi ha. Nag-live na ro. Live sta. Tanan nyo mga tumudatchi. Di na ako kuan ako ang kuan kay naik kamera. Ay naik kamera na mic. Para-paraan di DIY sad nako. Giunsa na ako pagbutang ang akong kuan tumudatchi. Ako ang mic. Gihigtan na kong pugong. Na, mo na niya atong panon. At sa view. La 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 la. Oy di pa. Minay minay. Kori karaaro. Mic ko. Miro? Ay, kutsi pa. Kuno ka na, kuno. Kutsi pa.
Kurga. Ang ana de ay. Ana de ay. Ana. Ana papa. Nice kay siya. Ini kagabi daw ko no din hikay. Nice daw ko no kaayo diri. Ikagabi Euro na papa. Kiri yaro. 夜は綺麗な。 No, hindi kayo. Dagan sa kay tao diri. Nagpicture sila. Tanawa oh. Naglali siya mag-uyam. Yana. Yana siya. Chika mati. Mama di iwa. あ、うん。 Papa, story daki. Sashin sur ka? Be. Nandi. Di siya ganahan. Akan siyang gingnan nga. Picturean ako siya. Di siya ganahan. No, nice kay siya diri oh. Para buyag. Mga balay ug mga building. Mura siya kuan. Oh. No, yawa oh. Nya ini kagabi daw kuno diri kay nindot daw kuno kay diri. Mga tumudatsi. Kay magkuan ba na siya magsiga-siga. Daghang lights. Lights, camera, action. Nya din ang lake nga dako kaayo. Kang Shigakin. Mo ni ang pinakadakong lake dinhi sa Japan. Naa sa Shigakin. Dito tayo ganiha oh. Atong naay bill. Ato tanang nga oh, nice view kay ato ang gi pistohan ganiha. Yes. Punta na tayo sa temple. Tapos na tayo dito sa baba. Tapos na tayo kumain. Okay na kayo, full charge na ta. Adto na ta sa temple. Ato what temple daki pa? Temple daki. Madaro? Sa pa man oras? Oh, alauna na gali oh. 1:30 na ngayon. Ako rin na may. Yumimi. Koko. Ang pangalan daw sa Koko no Parking. Yumemi Kaoka. Yung ano, yung diri ba tong giarian? Agig. Kay diri. Dito ba? Dito sa ato ang kuanan. Gistapan ba karon? Tong gika. Diri lagi. Sa muka. Diri ba oh, ang pangalan niya is na lugar is kuan siya. Ang pangalan ng lugar kay kuan mga tumudatsi kanang Yume Migaga Oka. Yume Migaoka siya. Yun ang pangalan ng place. Ana di ay sus. Di man takabaw mo kan explanation mga tumudatsi. Sagdiin na lang ni atong mga atong kan ha istoryaan. Dili kay takalitik. Di takabaw mo kuan mo kanang explain. Wa man titalin gud ani mga tumudatsi. Nagtry ra ta ani ba kay kuan. Sa ko ang mama si motherhood natin gusto siya kanang nada ko na may video kung manglaag may mag-video daw kuno ko man karon nag-video ko nagkuan ko nag YouTube video mo daw kuno yung kalingawan og sigtan-aw daw kuno at least na siya kalingawag tanaw-tanaw sa YouTube ano. Number 1 supporter natin si Mother.
Nindot siya dili yung mga tumudachi. Murag sa gabi, ani, nindot kay ni siya. Murag sa kung sa Cebu pa. Lao na, walang. Ini ka? Kung sa Cebu pa, mga tumudachi, ko ani siya. Kanang sa tower, sa pangalan sa katong, sa kuan ba, asa to mong giadtuan ato sa una, oy? Sa, Hariru? ay, kanisa lain po ni siya nga lugar. Kanang sa babaw-babaw ganiha ba? Kuan ra sad siya site viewing. Site viewing. Site viewing. Diba? Kagabian nindot kay ni mga tumudachi kagabi. Na. Nga, pwede kang tanaw diri. Pero na bayad 100 yen. Ano siya? Wala siya. Kung ano siya? Side viewing. Asa mo to siya pangalan ato? Na, iko ka pa. Katong sa Cebu ba? Unsa to'y pangalan ato? Eh, nakalimot man ko. Sa katong sa Talamban ba? Basta dito kato na ay temple sa dito ilang Ilin Adarna. Sa hindi na, dili na ko makakuan kin. Unsa to? Wala ko kahinumdum sa tipangan ato niya. Lugara. Ay, naka-remember. Naka-remember na ko mga tumudachi. Unsa to'y pangan sa katong kuan sa katong naa sa babaw sa Talamban ba? Taps ba to? O, taps to. Dito na tayo sa parking lot. Pa-walk na tayo. Walk. Mas. Lakad na tayo papuntang temple. Dagan sa kagtao din mga tumudachi. Oh. Sag-asa. Maraming tao. Ang mga sa temple, ang mga koan, ang mga daghan kay mga ujichang ug ubatsang mga nasa diri koan bus. Nasa diri bus. Magbus ka, pwede ka magbus dito. Siga. Nihi sa ta. Toilet sa mi. Waiting na ta ni Narukoy. Dito kung kuan, kung katoileton ka, kung maglaag-laag mo mga tumudachi, way problema. Walang problema kasi maraming mga toilet dito. Kung mag-driving mo sa normal ra nga daan mo moagi na daghang mga kumbini. Way problema kung kausputon ba mo or kaihion. Kay ko na ay toilet daghan. Una. Irashaimase. Haro papa. Arka. Mo sud na ta sa kuan temple. Kuko na nakano. Ito yung makikita natin dito sa loob. May ano siya, hotel papa? Enryakuji Kaikan. Enryakuji Kaikan. Parang siyang hotel. Hotel dyan ay. Ito kay Hokisojin Toto Temple. Amidado Temple. Mga temple may kasagaran mga tumudachi diri. Daikodo Temple.
Muna ang makita nato din sa sud. Start na tayo mag-walk. Nice kayo mga painting. Mga sing pa using. 1,000. 1,200 to 1,253. So na mga year na nga gihimo. Mga or panghitabo. Kadugay na no. Kung ana nanay mga kwante nga mga story no. Mga story. Daghan din siya malaagan diri mga tumudatsi. Pero puro utira ba. May museum na sa pinaka tuktok ng bundok. Yan, museum daw kuno na. Makaanha baka ta. Try na to. Pung! Sugoy na. Load ako kaayo siya mga tumudatsi. Very big. Suko di ka. So, doko ka pa. Doko ka. Video. Camera di king ya. Suko na. Hindi siya pwede mag-camera sa sud. Mga tumudatsi. Anak lang tao. Dahil, naidako nga bill. Ha? Alo. Akong hubag mga tumudad chiki. Sakit ilak ko. Kay kuan. Oh. Ato daiyo dahil kaya ako ang karsunis ba kay sa paahan. Huot baya. Mo ka na mo. Napiit ang kuan ang hubag. Aso ko sta na niya garo. Sta. 또 너니 뭐 진짜 Dayo. Og akong hubag mga tumudad chicken. Napisat sa karsunis. Hot manggod kay ni akong karsunis. Ay, may pa nag-short na lang puda. Kuan man ni akong hubag mga tumudatsi. Matagtiki. Mata? O kani iro? 북한이 오토로 맨날 그러나 Every kuan diri mga tumudatsi kinahanlan. Naibayad man. May mga bayad. Ngunit natang kay sakit kay lakaw akong hubag. Naka-high manood ta dire parang gi-construct pa siya nga kuan utira mo 어때다 mada watinay ay sorry nay ko utira 계속 oh 뭐다 아래 okay kanid maintenance 20 ha oh bagay bilhin ta sa atong sapatos J11 maintenance ka na mura paghihimo pa mga tumudatsi ba kung ilang pasudlan o mga tao din siya mahuman-human kuno kanji dakin papa bueno nang ka ano kara ipaisto duyati sukuro 너도 죽은 pero kuno kanji naro chow ka ani siya ay
Giun sa paghimo ba? Oh. Oh. Naon daw ko no paghimo. Eh, paano? Kore nising juro ko para ここまで。 kukumandi ulo. 10年。 Oh, maintenance siya. Himuon jud ay ni nila mga tumadatsi. Gikan pagka 2016 ni siya gihimo. April 4 man. Hangtod sa 2026 pa. Gayoy. Ika 2026 sa Sangatsu yan na. Ano na? Ano, January, February, March 2021 naman dahil taron mga tumadatsi. Paano lang siya? 5 years na lang. 5 years na lang para mahumaning ko na timpula. Oo, gayo no, 2016. April. Mahuman siya 2026 sa March. Yawa, ano? 2016 man din. Mahuman siya 2026. Mga anayo na ning mga kahoy, oh. Tugoy de mahuman de ani de, oy. Tama na siya sa kon, oh. Yang atop. Ano din siya, oh. Magabok-gabok na ni. Mo kwariron siya. Madawatin na kido de mo. Mo kwariro siya ka. Wah. Ano siya, oh. Muna yung atop. Tanaw na to iya sa after 5 years mga tumudatsi kung unsay naong balik ta diri puhon. Kung makabalik, no? Pero pilitin dyan na itong ibalik. Balik ta rin, ano? Imo sila din magkuhan sa kahoy. Kana din kahoy ilang gamit, oh. Oh. Puk-puk. Lupyawan ay maligon keng kahoy, oh. Mo din ni ilahang gamit to anaon ro, oh. Kung sa Pinas ay gabas-gabas ilaha kay kuan ra muras nagsundang. Oh, kiri na ta after 5 years pa mahuman ni. Inigkahuman ani mga tumudatsi among mga edad sa ako kay kuan ako 36 years old nya kasi sinarukoy kay 59 na siya. 59 na yung edad inigkahuman ani. Atakas rin dugaya din mahuman ani mga tumudatsi. Nakalabas na tayo diri tay. Musakata sa mga sakata diri sa kuan sa agdanan. Diri. Mga tao tanaw pangkapoy ug saka. Sakata din ha. Ready na ba kayo? Na. Akyat tayo dyan. Mga tao pangkapoy. Naroon na dito eh. Baba, manggunita kay atong hubag baya. Gihubagan ba ta? Winner! Hangak, uy. Pa? 10. Nani aroso? 後ろ。これはえ星ミニナリシュライン。どこやシュライン？な、行こうかsa shrine ta. Hishi mini ni inari shrine. Kataas bas mga pangan. Kori ka? これだけある。 Katong shrine. Karira siya. Gamatoy. Kung sa kay kuan. Muguon man ta mga tumudatsi oy. Kung sa kalahian sa temple o shrine. 何もないか。 Muguon baya ta mga tumudatsi.
May shrine and temple. Kari shrine? Mo tingin ni shrine. Doko? Ari ka sa akin no? Tuyo ka di ay ta. Atong gawas diri sa katong gatuan na to. Katong gi-maintenance pa mga tumudatsi ba? Itong gihimo pa. Balik tangad to. Nasi sa ubos balay man eh. Iye ka, iye iya. Iye. Na ay kuan. Na balay sa ubos. Yawan na eh. Sa balay diri. Diri tan naog. Niya. Nisakat pagkataas ganiha sa kuan ba sa hagdanan dito diri ta ni naog diri ta ni sakaw dira dira ta ni saka sagkaon sa daw sagkaon daghang sagkaon diri mo ni saktong walking mga tumudatsi walking jud ni sag-unsa pa kadaghan sag-unsa pa kadaghan imong kaunon ani mubaba kay kuan man kay lakaw man kasagaran lakaw suko na ni papa museum sigaw nakaga tanaw daw kanta nakahayro ka pag nairobot-robot ay ta restaurant ka Tavero ay mga kahoy nasarip pa ki daw kahoy nani gold garo ya king garo kami-sama ka kukuha akiro pa dikiro akiro akiriro ti but-buot ta but-buot magabi hala kuway pang kuway but magabli diri siya kamera nang abli pang siya mga tumudatsi yawa oy but mo duha ha sa akin Ito ibang temple tayo ngayon mga tumudatsi hangak kay taas pod among gisaka ani mo ni siya ang view nasa dito ano na to dito hala hangak uy ay pwede di ka maagi pumapasok ka din ha naibayad kaniiro ay siya mani siyang view sa gawas di na lang tamanod mga tumudatsi ay lang tas gawas no
Mo ni siya. Muna itong gisakaan mga tumudatsi ay. Naog na punta. Daot lagi taan ni. Basta tagadlaw ko hari. Basta tagadlaw ko mong lakaw-lakaw. Mari ganahon sa mga hapon. Lakaw-lakaw. Walking-walking ilang ganahan. Natal, labas na tayo mga tumudatsi. Na tayo dito. Sige pa, dukoy ko. Museum. Ato na lang ta sa museum. Di na lang tumato sa laing utera. Mga tomodachi. Paano siya o mga pagkaon. Mga umiyagi. Ang kahumot. Inyoy na pa. Inyoy. Jugatsu sa October. Jugatsu. Muna ang view dito mga tumudatsi. Nice kayo no? Oo, muna ang kuan. Katong bridge. Loya, muna ang night view. Sa night, ikagabi, muna siya oh. Nice day oh. Hello, cloudy. Cloudy kayo. Arin lang tas TV mo tanaw. Kalisan-lisan naging ko pa na. Di mo makita ng flower na.